Ipatuman sa probinsya sa Sugbo ang English nga medium of instruction sa mga tunghaan nga sakop dinhi sa lalawigan. Unsa ang baruganan sa DepEd niini? Atong saran pinaagi nining report. Alang ni Governor Gwen Garcia, maayong ibalik sa naandan ang paggamit og in-English isip medium of instruction sa early formative years. Taliwa kini sa gipatuman karon sa DepEd nga paggamit og mother tongue gikan sa preschool hangtod na sa grade 3. Mipasar og resolusyon ang Provincial School Board nga ipatuman sa sunod pag-abli sa klase ang English isip main medium of instruction. Naanugnan ang gobernador sa katakos sa mga Sugboanon sa English tungod sa kasamtangang sistema sa K-12. Obviously, we have a very confused studentry who are not learning anything. So, why did we reinvent the wheel? There was nothing wrong with it. We were able to produce brilliant graduates that the medium of instruction was English. Samtang nakasabot ang DepEd sa tinguha sa gobernador apan matod ni Direktor Salustiano Jimenez sa DepEd Region 7 nga mag-agad ra sila sa kamanduan sa ilang labaw mahitungod dinhi. Kini tungod kay ang K-12 program usa naman kabalaod. Hinuon tinguha sa DepEd nga basahon daan ang resolusyon sa Provincial School Board. So when say mother tongue based, it doesn't follow that because we are in Visayas, the mother tongue should be Bisaya, because it would be dependent on the tongue of the learners. Like, for example, in the private schools, now the first language of the learners is English. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.